edukasyon. Mga minahal kong mga kabatanunan, ang pagtuon maoy mahinungdanon labaw sa tanan, sa mga magtutudlo o ginikanan kamo abagan, aron sa pagtuon ang pangandoy may kalampusan. Mga batanon sa pagtuon kamo paningkamot, aron kamo sa pagtungha makalampus. Mga ginikanan malipay og mahimuot, sa pagpaninginabuhi dili na magkalisod. Pait baya ng walay grado, maglisod pamagita og trabaho. Kung doon ay trabaho gamay ra kaayo ang sweldo, ay lagi walay igong kahibalo. Usa kamong mga batanon, ang mga pahimangno sa mga ginikanan inyong tumanon. Aron sa pagtuon kamo malampuson, ug mahatagan kamog mahayag nga kaugmaon. Kaming mga kabus nga mga ginikanan, ang bugtong ikabilin sa among kaanakan, ang ilarang makabot nga kaalam, ay bahandi labaw sa bulawan, ug dili maadtos sa uban. Musa kamong mga batanon, paningkamot kamo sa inyong pagtuon, aron inyo makabot ang mahayag nga kaugmaon, pinaagi sa inyong mahuman nga edukasyon.